Natay caller sa linya. Hello, good morning. Hello? Hello, good morning. Hello? Yes, hello, good morning. Kaysa ni? Si Maria. Oo, Maria. Maria, nanawag ka kay inaakay mo, Lo? Lo. Lo? Lo. Lo? Paspas si Maria. Maria, Lo. Lo. Sige pa. Sige pa, Maria. Durupi to duhi. Lo. Lo. Nakay mo, Lo. Naatoy mo, Lo. Ah. Sige, asa man mo, Lo, Maria? Dira sa may kuan ba, sa may alunan. Sa may? Sa may alunan. Alunan diha sa may kuan, sa may palengke? O, sa may laray. Sa may laray, oh. O sa man ang imuhang mulo diha sa laray? Daghan kayong basura. Ay, dugay naman ang basura diha. Waday gihapon na nahipos diha, waday gihapon na tagaaga pamaagi nga masunod naghihipos diha. Wala. Ay. Pila naman ang adlaw o bulan nagagatambak? Abulan na dira, perting bahuan na dira. Baho gyud kaayo. Ingna ng chairman, no? O ang association ninyo diha nga natay pwede i-spray anang baho diha nga basura. Oh. Dool mo sa kuha kay na ako'y tambal para diha. Kana inyong basura nga baho, mawa na ana ra solusyon. Ha? Wala may mutabang diha. Di ako'y tabang ninyo kay na ako'y produkto karon. Nya kanang basura ninyo nga nabubulok, mahimo na sang humos. Tinuod na. Onya ka na mga kuan diha ka na mga di nabubulok, isipirit na at idala na sa butibakal. Sige panawagan sa imuhang chairman diha. Manawagan ko sa among purok chairman dira nga si Agoy. Onya tabangin lang sa simhot di aron. Oo na ni ron. Ay nako. Gusto ka mawa ang baho ana, madam? Tawagi ang mga opisyalis diha. Unya atubang mo sa basuran, unya dungan mo ginhawa. Dungan mo simhot. Bitaw no? Sige, maora to imong mulo. maura to. Ang nagpamulo si Si Maria. Maria. Ayan.